What's up mga tol? We are going to vaccination area along with my co-workers, guys. So we are heading to our destination, to UCMed Medical Center. So we're having our first dose for vaccination. First dose, not dose. Dose, yes. Overdose na ni. Overdose. So, padong nga to, guys. So, ang uban, guys, marag... Padong ni guys, overdose. So, ang uban akong kauban, kaya marag cool ra kayo, guys. Ha, kani, wagi ni pa eh. Cool kayo, pero wala, gabuto-buto na. Diyan, wala ko ba sa Arlene? Huwag kong kulba eh, paningot ra ko. Wala ko ba sa Arlene siya? Padong mi, guys. Joke lang mi, guys. Kaya marag... Murag nakulbaan na, Wala siya iba ba? Wa man mahadlok sa dagom, guys. Pero, nahadlok sod sa dagom. Huwag pinahadlok ka ng dagom, pero nahadlok mi o pagkabalik ba konomi? Makakubra pa. Kaya among sindo ko brahonon pa karon. Wala ka mo kubradaan? Wala. Kami! Nangita, minimo kayo mo kubradaan? Sila, nang ubra na sa daan, guys. Okay guys, sila nakakobra na ako wala. Baka makadawat baka kog kwartaan ni balik. Mga baliw, bantaan. Padong na tarito, guys. So, guys. Murag init kayo, ibis padung ta sa vaccination area. Aircon ang tani ka para ikabot ito. Oh, kalma kay ta. Kalma po, init pa kayo. Nya, sus, Stress na kayong lawas. ulbaan na kayo. Ay, ikabot dito manghikap lang tagkuhan dito. Nurse, para mawagdan niya. Mawagdan ko pa. Ano mo ba? Nurse, kapos ako pa. Para mawagdan ang kuhan. Ay, mga barangko na yung kuyo. Ano ko man? Mo ni si Drips Mahilom. What's up mga guys? What's up mga guys? What's up? So we're heading to Medical Center, UC Medical Center. Coach basta agad. Oy, what's up mga guys? We are here in Puente Osmeña. Going to Padong Nil House siya sa kuan, Carita. Okay guys, namin sa kauban na hilom-hilom. Nahadlok siya. Mahadlok ha? Waso no siya Huwag mahadlok. ka kayo mahadlok ako. Pero gipaningot ang iyang ilok. Sa kahadlok. Ilok lang, kainit Ilok kayo. lang. Wa siya mahadlok pero yung ilok Wala ka nakahadlok. mahadlok ko rin. Ikabot ang Guys, nag-usta diri guys, nag-last call ko rin siya guys, ayang kuan guys ah. Nag-join call ko. join call. Nag-join call ko. Kaya akong utang. Basta di ba pera? Yatag ni. Ayaw manay. Ayaw taon. Lagi pang utangan. Ano ba yan sir? Ayaw taon. Ayaw. Daghan kayong utangan, 40 min. Patabla. Wala pa ba yung kuan? Kapaningil. Oh! Koleksyon. May koleksyon. Huwag may ni-join! Saan mo nila po? Patay. Join! Sige guys, kainit kayo guys. Kuntinto niya guys. Wala ni join ay wala sila pwede. Si Medical Center. Bye guys. Continue niya. Dapat mo join. So guys, di nagyot mi guys. Walang atrasan. Why na munaog diha? Pwede ra munaog diha skina. Wala ka mula ka lang dong sa Na. Di ami sa kuan guys sa parking area ni mo ni loyong bahin sa UCMed. Kay nga tubangan dito man diri loyo ni siya. Yay, dapat. We're now entering in the parking area. So, sige guys, good luck namong tanan guys. God bless us all. Way mga side effect or mga kuan para makabalik kami. So, naog na ta. So, no. Sige guys. So, diyan na mi guys. We are now. So, diyan na mi guys. Hoy. Diyan na to guys. What's up guys? Binuang man mo guys. Kana no. Silpi sa sama. No. What's up guys? Kami ID? Company ID ra niya mo, company ID. So, diyan na mi guys sa entrance sa UCMed guys. So, good luck to us guys. So, it's our first dose vaccination. Done mo dai.
Ito kay para man i-verify makagud ikaw ba na ba? So sige guys, padung ra na guys. So ato na so guys. Guys, done with my vaccination. Vaccinated guys. Say hi. So managid guys. Ang stand ano ko para may side effect guys. Yes, yes. So done guys. So see you guys. Kaya itong mga kauban mana. So I do Christine. Sunod na siya. So okay na. Thank you. 30 minutes. So murag wala kayo tao guys or Ganiha, daghan ka. karon wala. So ang Bisayang piging senior nagtabaksin na gyud. Dili required sa company na mo pero take lang ta sa chance kay basi niya ko ni mandatory niya ba wala tay kabayad. So guys. Nya guys. Continue ta. So after sa vaccination guys, guys no. We are under monitoring for a couple of minutes. So Unsay debate? so itong mga debate or any side effect sa tambal na gi-inject. So guys. So guys. We are waiting for a couple of minutes for the final check if our face screening. So guys. Iya akong pan guys, akong subordinate, akong co-workers. So while waiting dia guys, medyo okay raman itong kamati guys, malaki ka. So ikaw, madam, Okay ra. doing good, doing fine. Okay ra mong meeting. So makainig-balik na to sa trabaho niya. Kadawat tatag bonus ani boss me. So hopefully by Monday balik na ta, resume ta sa atong trabaho guys kay ay na lang double pay. Sige guys, video DC man. So ito atong mga kauban dito sa unahan guys. Si Lindon. So atay tayo check guys dito dapit ng area guys. Okay guys, ito dito si Madam Tina. So over there is Aurelian Aqua. There si Lindon. Arriving here is Jimmy Kila. So yeah guys. Ngayon guys, it's Yosemite. So dia maban guys, kauban mo guys. So ato sa entrance si Roland Umi. Tata wa ba? So So, Madam Tina, usaman mo na bati. Murag yung bate pa kung kaanyag ro. Kanyag. Pa akong bate. Kanyag. Kakakahilog ini kuan, ini side effect nga sa kuan. Alara. Lami kayo. Ako kaya akong BP ganina kay 120/90 karon is akagamay mga 130/90. Niya akong temperature kay nag 36.3. Kanina kay 35. Ang ako umingos-os.
So, it means, masabutan na, magkulbaan ka gamay. Namugnaw. Wala. Namugnaw. So, guys, guys. Birthday. So, almost completed. Kinsa tayo na siyam takabok, no? So, nana si Kila, nana si Christine, si Tina, si Aurelia. We're done. We're having our monitoring. Pre-screen monitoring. Let me see. Oh, you're done. Mana ka? Pagtungo ta diri. Yun na, pila pa na mo. So, asa mo ta? Last na ako. 30 minutes man. Ang anak ka. Oh. Ito. Forward. Ikaw, ma'am, dali lang ka, ma'am. Okay. Ikaw, ma'am, dali lang ka. No. Mana siya? Okay guys. Kawata lang ito din. Ha? Sige, kita-kitas gawas. Ay, wata mi dito.